atong amo mga idol kini nasa akong loyo ako lang kitalikdan kay mauwaw ko mga idol. Shout out sa tanan ug maayong adlaw sa tanan, maong wala tay upload kay nagbisita sa nitong trabaho gatrabaho ta diri sa dinalian nga trabaho kay tunay tindahan diri nga umaabot nga moabli diri sa Panagtaran Kamansilis unya dinalian ni sa atong amo kay ablihan na sa Pizza 28 opening na morning ato sang gitabangan sila ato puning gidali-dali mo na nga tungod sa pagdali-dali wala ta mo gamit og pala tiil na li atong giukay Gago inyo mga tanga. Dili tanang giyatakan gisakitan na asi ubang giyatakan nga gipatag lang. Unya mga idol, kini nga bahin mga idol, nagtanaw ang atong amo diri sa duol nagtanaw ra mo na nga dili kayo ta paspas gani ato lang gipakita nga hinay-hinay lang basta kanunay makita gid nga nagtrabaho ta mo na nga mo na diskarte na to mga idol basta dinalian mga idol adto ra ta magmasa sa lugar nga atong giploringan haron ditso na lang nato katagon og kuridilahon unya tanawa mga idol padong na ta mo snack mga idol kay gitawag na ta sa tong amo mga idol. Unya unsa pay dugayan basig mausab ang unahon dili na talibrehon kaon dayon nya pakit cute sa tadrino haron inon cute nya dili ra bagid cute nya mao ni atong kauban si Al nya human kuha di tag coke kay uhaw na kayo nya kining coke mga idol iniginom na ko ani wala may baso mga idol dili na nako tungabon mga idol mangita kog laing basiyo sa coke nya akong himuong baso nya katong dapit sa lubot ako tong ihatag sa akong kauban haron plaster niya pag-inom. Unya ang akong imnan katong dapit sa baaba sa coke nya mao ni ang atong amo mga idol kini nasa akong loyo ako lang kitalikdan kay mauwaw ko mga idol mao ni atong amo shout out ni atong amo taga Basak din siya